yaong gahom busa ani ang kining among alam puno sa mga gikan sa imong kasing-kasing ang among pag-ampo nga kami magapadayon sa pag-uswag sumala sa imong pagdumala sa tanang panahon. Kami sa imong kaanang himuan o Kristo nga magmahigog maon kami pagpasano na mo ang krus o Jesus busa ani sa pangagikan sa imong kasing-kasing ang among pag-ampo nga kami nakapadayon sa pagsimba kanimo sa pagsunod kanimo sa tanang panahon. Sa pagsimba kanimo, sa pagsunod kanimo sa tanang panahon.